Padong mig-eskwelahan guys, kapakugos. Good morning guys. Padong mig-eskwelahan karon, Monday karon, da nakapakbag ko na. Pakbag. Bitsit na kiyo. Kiyo kapakugos. Inja karon guys kay kuan ko support teacher ko ron sa teacher ni Akiyo. Bugat daw ingon si Papa. Kaloy taw samahan. Muni gamit ni Akiyo. Jang bag. Nagbitbit og libro. Ang bag ay nadahay mga sanina, mga ipron. Support sa teacher ni Akiyo. Depende raman gud kung mga to, kung kinsay parents nga mo support ba, kinsay parents nga available, pwede ra, pero pwede ra gud pud og di. Si Papa kay gusto man nga maka-experience ko. Susuwadan naman ako, pero nag-prepare pa lang ko sa mga andamonon ba, kay mura magkikapoy na ko. Pero suwadan na nato kay pang-experience po ba, and si Akiyo po para nasa chay parents ba nga mo ato jud na nga mga adlaw. Alas 8:29 na diri guys, da dapat alas 8:30 kay mag-start na. Nana mi diri guys, mo na ni ang school ni Akiyo. Mag-park sa mi. Wow, kay bagon sa mga buhatonon ron. Dapat dai ko magkao guys kay init, mag-pool manggod sila karon, sa mutabang ko support ko sa teacher sa pool sa init. Mo magkao ko niya magmas. Dali na. Tulala naman kasi isang tabi. Dali na. So na mi diri guys, galakaw ng mga bugtod na mo ay. Madyo gani si Papa ko tang gabi may mutabang ko. Morning pool nilang Akiyo guys, tayo unsa mo apil ko diri. Ipos unsay trabahoon sa teacher mo support pa ani. Hi guys, so manaday ko sa school ni Akiyo, unsa namin diri sa Tosha drugstore diri sa Japan, then manapod may og grocery. Then ang hada experience dito guys kay interesting. Nice siya nga experience guys. Pasalamat ko ni Papa nga gusto ni Jaba nga makasuway ko kay wala man tato sa plano nga masuway ko, pero si Papa gusto man ni nga matry na. So ning try ko, nindot siya guys, nindot ang training diri sa Japan sa ilang school. Kaya mga bata ba kay ila tong tudluan nga ma-independent. Pag abot na ho kay gitudluan ko sa teacher kung unsa ang buhatan ni nanan, sa ki story ako sa pinaka-head nga mo support daw ko sa teacher ana nga murag section ba nila Akiyo. First day guys kay mo to nigabot na mo kay mga bata kay ipang plaster na ilang mga bag, ilang mga gamit nga dala na sila yung mga murag kabinet kada eskwelahan ba, ipangbutang dyan ay mga nga nila dito, ipangbutang tong ilang mga bag dito. Dyan sila mismo ang magbutang guys, dili ang teacher, sila katuod sila sa lugar kung asa ilang pangan, dito nila ipangbutang ilang mga bag, uban pang mga gamit. Then after nila plaster kay prepare sila para sa gawas, kay exercise dito sa gawas bag, stretching ang mga bata, dyan apel po ko dito sa sajaw kunuhay, dyan mga bata nalingaw ko kay mga bata ba kay kanang malagsik ang mga bata ba kay na sila kung summer man ron so na sila gitawagan ng stretching, basta summer mag stretching sila dito, exercise. Then after ana kay balik sila sa sud, balik nila sa sud kay magkanta-kanta sila. Ayan na, pag magkanta-kanta kay balik na pud mi dito sa pikas nga murag napi room nga dako-dako nga room dito. Unsa ang tawag pud kay ondo dito, exercise gapon dagan-dagan ang mga bata. Makalagsik ba ang lawas sa mga bata gani kay maliog sud, ma-energize ang lawas sa mga bata. Then after ato pahuway ka rin dyan, tagaan sila minutes nga mo pahuway. Then after kay mag-pool kay summer man ron so na sila pool. Mo ni gibuhat na guys dito sa school, nagbutang ko sa mga toys sa pool. Drugstore na nila, ito siya. So humana si Papa guys, padung na mi uli. So mo to nagpool ang mga bata, nagduwa naman sila pool katong gipakita pag sulod na mo sa eskwelahan ba na sila dako nga pool. Silbi duha to katong gamay kay para sa mga below pa ni Akiyo nga edge pa, katong nga 5 to 6 man siguro to katong medyo dako. So dito ko ni assess ko sa teacher, mga bata dito nagduwa-duwa. Nalingaw ko ba kay mga bata pud ka makikistorya pud nila kay paila man ka guys nga karon dili ka mama ha, dili na mama si Jaha, teacher na Jane nga teacher na ha, wala sila nga mo to assess ka mga bata makikistorya nimo masigon sa ko dito pang story sa mga bata ilang ganahan sa nanakop dito ka ng mga insect nga tawag ka na kay danggomoshi guys nang takop ang mga bata dito ka nang inighikap ni mo ni Jaba kay mo curve ang lawas in murag i-protect ni isang inside ana nga insect pa ug makakita ko pakitaon ta mo
So nanakop mi dito sa tabi-tabi sa mga bata. Makalingaw ang experience karon, pero kung kanang everyday jud ka nga teacher nila, sa dira ba dya isa ka bata imong bantad dyan, daghan ba dya sila nga mga bata kay murag mas stress jud ka labi na o kanang di ka ganahan og bata kay syempre normal ba dyan sa mga bata nga na mga di pwede badlongon nimo kay di pwede normal ba dyan na nila. Pero so far ang mga bata karon kay ang mga bata diri sa Japan guys kay okay ra kaadto dyan mga sila guys na sila nag-ready sila sa ilang apron, sila magsuot silang apron everyday kay na sila gitawag nga tubang guys, murag leather nila ba every mga sila mo to mag-prepare sa ilang mga foods everyday day guys kay magdana ang mga bata o kanang sa age ni Akiyo pa magdana og rice kanon isod og bawnanan sa mo to ilang bawnanan kay naman sila sudan sa school na ang magbuhat mag-monthly ra bayad ana then katong tulog ka bata kay mga to'y mag-prepare mga kanon nila nga nasa bawnanan ba kay hatag nila sa mga bata naman to'y mga ngan ang mga bawnanan. So ila tong ihatag din ang kami as a teacher kay mag-prepare mi sa mga sudan, sa mga miso soup, vegetables, mga fruits, sa amo tong i-distribute sa mga bata tagsa-tagsa. Before sila mga anday guys kay ang katong tulog ka bata kay magpaila to kung unsay sudan nila karon unsay gi-prepare na nanza. Nagumana na kay mga na din sila itadakimasu kanang kuan sa Japanese ba nga before mga itadakimasu then after anang itadakimasu kay pwede na sila mga pero ang mga teacher pud kay magbantay pud sa mga bata nga nagtarong ba sila lingkod kanang cute ka so pinahilo na gyud ang style diri sa Japan guys na-miss ko ang mga bata ba kay hipos kani sila di ra nagkatibulaag pero napoy bang mga bata nga magpabadlong pod pero slight ra sa badlongon ra nagkaon pa karon di pwede magsaba nagkaon pa ka pwede dapat maglingkod ka og tarong inana ba nga cute kay mga bata nya wala kaon kay magtabi pwede naman magtabi pero hinay lang di jud nga kanang saba ba kay kung saba ka jud kay badlongon sa teacher nga saba kay mo kaon time ana ba ni ko magpangaon syempre ubang bata do kay mga magkaon ang ubang bata mangutana alay bata dito nga kay kanang teacher jud sa diyang tawag sa ko ba na siya nga pwede sensei yan siya teacher pwede na ay mabili na rin siya nya wa man ko kay ba nga pwede ra ba mabili na mo tanan sa isa ka teacher jud nga tinuod nga teacher nga pwede ra ba daw kuno na mapilin na pwede ra daw pero ang as much as possible daw guys kay dapat ipahurot sa mga bata pero naman sa uban nga bata nga kanang busog na ba di na mahurot para ni Akiyo na hangdo na siya nga din sa mahurot ang pag isang luto so pagbigyan na uban nga okay ra kay busog naman mo to hipos na lang sila maghipos ini guman nila pangaon guys kay sila maghipos sa ilang mga plato na sila butanganan sa mga hugasan ilang ibutang dito as in plaster jud ka so ang training nila sa eskwelahan guys maka-amaze ang mga bata din ini guman nila pangaon nahipos na nila ang pangkananan nahipos na nila gatrapuhan na ilang pangkanan kay manghugas sila sa kamot mag-toothbrush sila ini guman kay mag-ilis sila og kanang pantulog kay after nila kaon magduwa kadiyot kung magduwa nila karidjot kay mga tug man sila so mag-ilis sila atong pajama then after kay mga tug na to sila then after na to kay mga 12:50 naman to ana nga time kay mobalik naman ko sa pinaka-head nga teacher kay mag-istorya ko kumusta ang experience ko unsay mga pangutanain ana nya mo to pag humana to kaning balik ko ni Akiyo kay nananghid nako kay muli nako. Pero amazing ka guys ang training jud diri sa Japan. Nakaingon ko ba nga sa eskwelahan pa lang daan mo na ang mga Japanese gani nga kanang murag independent jud sila, nja kabalo sila mga proper nga angay buhaton kay sa eskwelahan pa gani imagine pila pag edad ni Akiyo 5 years old pas awa pa 5 kuan pa si Akiyo 4 mag 5 pa kay bawo na siya magtaod og apron kabaw na siya magplaster sa pagkaon sila mga bata gina-training jud ba kabaw na manghipos kabaw na nagada sila pattern guys sa buhaton nila sa kay bawo sila unsay angay buhaton ba pero syempre normal sa bata nga naasay mga slight nga badlongon pero magpatuo ra pud wat ko kita guys nga kanang najud gani bata nga kanang gahi gani kanang murag troublesome mga kuan ng proper kadto ang mga bata guys kanang slight ra kadto ang mga pabadlong ba so amazing nakaana ko thankful ko nga naka-experience ko ba kay na-amaze ko na ninday ang Japan mo rin ang mga Japanese ba kay disiplinado kaadto kay sa eskwelahan pa lang daan gagmay pa sila ba kay gidisiplina na jud so amazing experience guys thankful ko and haning gi-share kay para kung na makita ani nga video pod nga kanang
or ganahan curious pod nga unsa training inan or teacher ba pod nga ganahan mo sundok sa ilang style, nindot siya guys, nindot siya kay ang mga bata ba kay matrain jud og ato. So that's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Unta na mo nakatunan aning video about diri sa Japan sa ilang kanang training sa ilang school. Kani guys ay kay murag angkit to tawag diri sa Japan guys. Unsa isuwat nimo kung list naglisod ba ka na ba kay nag-asa ka dapit na lisdan kanang fun, interesting ba, meaningful ba, diri nimo isuwat unsa imong mga namatikdan sang ang gisuwat diri guys kay kuan meaningful siya, nice siya nga experience, then ang disiplin nila ba, grabe ang disiplin ang ilang training, 4 years old pa gani ang mga bata kay kabaw na sila kung sa ilang mga dapat buhaton. Manang gisuwat diri.